Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa amihanang Subo kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan karong hapuna. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan og ang kape. Kinsay wa pasukad-basukad makainom og kape. Tingali matag-usa nato bisag unsay atong pangindaron, bisag unsay atong kahimtang sa kinabuhi, do na tili sugilanon o duha o tulo o upat mahitungod sa kape. Si CB way sugilanon sa kape tungod sa iyang kalinghod, tungod sa iyang dili man gud luwas nga pa imno ni sila og chocolate or kape. Igo lang taon ni si CB mosimhot kun maghikay naming Dr. Iris diri og kape. Kini si Dr. Iris sa batan-on pagganahan kay siya og kape, pero karon decaf na lang ni iya o kanang mga mild na lang kayo nga kape ang iya. Ako sab sa nagtrabaho pa ko sukad sa akong pagka-reporter pa sa DYLA hantod nabaling kog DYRF hantod nabaling kog DYAB ug sa ABS-CBN kape maoy among labing dako nga hinagiban kay ang kape makapukaw manggod unya maka extend ba og jutay sa imong lahutay labi na kon tibok adlaw, tibok gabi ka magtukaw kay dunay importante nga mga dinlian nga mga gimbuhaton. Karon nga nagretiro na lang ko niya ko sa akong Pinoy-anan, di na ko sama ingon na nakahinginom og kape. Although ang impression sa pipila sa atong mga viewers, grabihan nimo mo inom og kape liyo, no? Kay hapit kada programa mo inom man ko og kape, labi na sa atong baruganan kay kadlawon pa biya ko nga magsugod og andam sa atong programa. So murag ug in fact usa sa labing paboritong gasa nga ako madawat gikan sa akong mga higala ug gikan ninyo among mga viewers ang kape. Ug karong hapuna akong ipakita ninyo ang pipila sa labing bag-o mga kape nga among nadawat. Gikan ni Sir Nem Saceda. Si Sir Nem Saceda in town pauli din sa Subo, nagbangutan in town ang ilang pamilya tungod sa kamatayon siya pag umangkon, pero di siya malimot og daan na mo og kape ni classmate Julia og ni Atty. Ralph Sevilla og gibahinan ko niya og kape. Kini wa pa ganan ko maablihi Sir Nems tungod sa kadagas mga kape nga imong gipada. Ganahan kay CCB nga mosimot-simot aning mga puto sa kape, pero mao ni ang usas mga kape nga gipada ni Sir Nems sa Seda na less sugar nga Old Town coffee. So maghisgot nga dis classmate Julia og si Sir Nems sa Seda og kape nga karaang lungsod mo na ang Old Town Coffee na ang ilang gipasabot. Doon na pagilaing Old Town Coffee, gipada si Sir Nem sa Seda dinhi, kining classic na Old Town Coffee. Wa pa ni mablihi kay ang latest man nga batch. So pila pa ni ka bags ang akong ang mapaabot nga akong maablihan. Unya, doon na siya kini si Sir Nem sa Seda amot kay siya iyang nadunggan, ganahan kay kape si Dr. Iris, ganahan kay durian si Dr. Iris, kay nakatilaw mi og durian sa usa sa mga restaurants diha sa Cebu City. Unya nangutana si Dr. Iris, unsa nyo paghimo og durian coffee? Di man gid sila mutugan. Mao na ang lipay kay si Dr. Iris, gihatagan siya sa name sa sada aning durian coffee. Hinimo ni gikan sa Malaysia, perting lamia. Inig abli nimo ani inig instant coffee man siya, inig butang nimo init na tubig. Sus mo, mga limyon ang tibok Pinoy-anan signo og durian ni Dr. Iris. So, mao na ang durian coffee ni Dr. Iris. Pero ang ako yung original nga paborito, kini, kopi ko nga 3-in-1. Perting tamisa ini, dili ni siya healthy, dili na ko ikarekomendar para sa mga doon problema sa blood sugar, pero epektibo kay ni ang kopi ko. Kami nagtrabaho pa mi sa ABS-CBN ug sa DYAB, doon na mi vendo machine. Ang among vendo machine, murag Nescafe, so kompleto. Doon ay pila man ka klase sa kape ang among vendo machine. Doon na mga numero A1, mura og black coffee. Ang A2, mura og coffee with cream. Ang A3, mura og coffee with sugar. Unya ang A4, kompleto. Coffee, cream, og sugar. Unya, ambot lain ba ito sila o presyo? Amo paborito ang A4. Kaya na naman tanan. Pero sa dihang nagkadako na mong edad, unya, sigihan namig pasidaan sa doktor atol sa among annual physical exam nga ni saka ang among blood sugar, mo na itong nagsige nami og kahilig og
A1 katong black coffee. Ug hantod pag retiro nako mao na akong kape dinhi sa bahay. Kining tungod sa siya akong katihik mao ni kinabaratuhan nga kape kining stick coffee sa Nescafe. Pero giingnan ko sa akong higala suwaylyo ang Blend 45 kay mas barato kuno ang Blend 45 kaysa stick coffee sa Nescafe. Unya lami sa kuno ang Blend 45. Ako niya nang suwayan pero daghan pa kay kuhot dulunon diri nga kape. Unya doon sa nagpadana ko diri o mga coffee sa pagtawag mga ground coffee, mga kape ba nga kinahanglan og coffee presser para nga imong mahikay. I think si Sir Jovi Aligrado nagpadana ko aligikan sa New York kining iyang Starbucks nga Morning Joe nga coffee. Lamig sa kaayo. Unya doon ako ilaing kape diri na nadawat. Kini gikan ning Consul Julie Aligrado Vergara ang iyang paborito sa mga Pete's ground coffee. May akong hapit na ni mahurot. May akong imnon matagkaroon og unya. Unya si Dr. Benson Lim nagpadasa nako aning kape gikan sa Malaysia manisip. Bali, Indonesia. Mao nang kape gikan sa Bali, Indonesia. Ground coffee pertis ang humuta, pertis ang lamia. Pero mo ni kinaisugan nga ground coffee nga ako natilawan. So nagkalilain lang nisip ng mga kape ang i-alternate lang din ako kay gihatagan man sa ko ni Sir Nim sa Seda og kining green tea o kanang murag brown tea pero lamig kayo niya si Sir Manny Limtong o si Sir Nestor Oy nagpahadasan ako og kining mga mahalon kayo nga tea leaves nga imog yung ibutang ba og tea presser mura siya og coffee presser askang lami apod unya mingon sila nga makatilawgan ikanilyo yung Sir Manny di na kamulingi ang mga tea bags kanang mga kaping gibutang og mga bags. So unsay kapuslanan sa kape ug unsaon nato sa pagsusi ang kinalamian nga kape. Nangutana jud ko sa mga barista kanang makaadto tag mga coffee shops kay kabahin sa ilang training mga barista sa nitug anak ko ini ang ilang training unsaon pag preparar sa kape. Of course gitrain sa sila unsa maning arabica, unsa maning robusta, unsa maning nakalilain nga klase sa coffee beans nga ilang i-ground sa di pa nila himuon nga kape para sa ilang mga customer. So doon na sad sila ideya niya. Kuan ba gipasikad gyud og siyensya, gipasikad gyud sa aktual nila nga panilaw. Ug mo ni ako nagather gikan nila. Maka hibaw kuno ka unsay kinalamian nga kape kun imong matilawan ang katamis. Dili tamis nga asukar. Ang kape kuno nga maayong klase dunay iyang kaugalingong katamis. Kanang innate nga katamis sa kape. Mao kuno nay kinamayohan nga kape kung makatilaw ka sa katamis sa kape. Pero mao lagi tungod sa ilang training maka distinguish kuno sila og katamis gikan sa white sugar, katamis gikan sa brown sugar, katamis gikan sa muscovado, katamis gikan sa molasses, ug katamis gikan sa mga prutas. Sa kita di man bisag giunsan kung tilaw-tilaw og kape kay I don't know. Unsa man siguro kung kasinatian og kape. Pag sige jud ko ipiyong na ko akong mata, akong tagamtamon ang kape, di man jud ko kabatyag og kalainan sa kape maka ang ako ra jud mabatigan kini mas kuani mas isog ni, mas pait ni, kini mild ning kapiha. Kining kupiko tab isra ni. Ang ako yung paborito nga kape nga murag instant coffee gawas aning Old Town ni Sir Nim sa Seda kining New Day. Kanang New Day ang nag-introduce na ko na si Sir Rafi. Isa to apelyido ni Rafi Sib sa Bumbo Radio, among kaubang nga broadcaster sa una. Si Rafi iya man ang usa siyang produkto kay usa man siya sa mga distributors aning New Day ingon siya sa iya kuno natilawan nga kape mao ni kinalamian nga kape haut kaayo ng New Day mas taas siya og presyo kaysa Kopiko pero ang New Day kuno dako sa kay nga kompanya dito sa Indonesia pero naunhan sa Kopiko kay matod ni si Rafi si Manny Pangilinan may nag-introduce ani Kopiko dinhi sa Pilipinas so dako kaayo og
bintaha ang kopi ko sa New Day. Doon na gyapon ko makita nga New Day diha sa Save More o sa pipila ka mga tindahan pero nihit na kaayo. Akong ipangutan ng mga tindahan, anong gamay naman lang kaayo ang display sa New Day. Siya, kay mamalit. Okay, wa man siya promotion ng New Day. Murag na-upsan ba siya ba? Murag nahaungan gid siya sa mas agresibo nga promosyon sa mga kape. So, una ko na timan-an ang katamis sa kape. Kay ang coffee beans, ang ground coffee, lagkalilain ang nga timpla. Usually, butangan nila o mga flavors. So, kana kunong katamis sa kape, kung nakatilaw kuno kagamay kay nga hint sa katamis, mo nay usa sa mga basihanan sa maayong klase sa kape. Ikaduha, ang kabugat sa imong panimpla. Bugat gani siya, mura siya og condensed milk, mura siya bugat magigdating sa imong dila, or mura siya skim milk, kanang gaan kaayo, usa na sa mga basihanan. Depende sa imong klase sa ganahan nga kape. Di sir ko ka-distinguish ana unsay bugat, makabanteg lang og kape nga murag ugdang kayo, murag mo ni bugat. Nasa kape nga mild kayo nga mura lang og naglutaw. Tingali mauna ang pero magpatudlo gid tiyali ko kung doon na higayon nga kining ug unsaon pagtilaw gid ang kinanindutan nga kape. Ang ikatulo kunong basihan sa pagtilaw sa kape ang iyang acidity. Ang iyang acidity. Kausagi hatagan mi diri kape nga mahalon kayo kanang bitong ili coffee. Pero gahuman ako inom sa ili coffee maghapdos akong tiyan. So gina ko ares ayaw ana kay pasabot acidic na siya nga kape nga murag makutoy imong tiyan gahuman nimo inom og kape. So kana ang acidity na ay ganahan og kining ingon ana nga klase sa kape na say ganahan og hot nga kape kana bang murag kuan kayo smooth kayo ang iyang templa. So depende ra gid na sa imong ganahan nga kape. Ang katapusan nga basihanan sa kape mao ang iyang epekto nimo. Human mo inom og kape, magsipag hibog kag tagamtam sa kape kana mo ilami kuno nga kape. Kana bang pila na ka minuto nga nag-inom ka og kape nya makatilaw lang gihapon ka ba nya murag ganahan bitaw ka isip nga mo hinumdum sa flavor sa kape kana pasabot ana kuan ko ng kape ha kining maayo ko ng klase nga kape ang imong natilawan kanang kape nga mura og mawa ra dayon ang iyang panimpla kuan ko ng kape ha dili maayo ng kape ha. So nangutana ko sa mga pasayloa sa akong katihik, nangutana ko sa mga barista, ayaw na lang ko anang mga ground coffee nga mga mahalon, ayaw na lang ko anang Starbucks, ayaw na lang ko anang uban nga klase sa kape, magpatudlo lang ko ninyo kaning instant coffee kanang ato mapalit sa mga tindahan. Unsa may I'm sure nakasway mo na unsa may inyong rekomendasyon nga labing maayo. Ba unsa ilang number 1 nga recommendation mga barista niya ni mga coffee shops nga mga mahalon kayo. Siya sa pagkabata pa namo. Mo ni ilang naabtan sa kusina ba silang mama o silang papa ug ila ko nung gikumparar ang ilang nauyunan at least tulo ka barista ako na hinabi ang ilang nauyunan nga kinalamian nga instant coffee kanang dili sachet kana bitong garapon sa classic Nescafe classic mo kuno na para nila kinalamian kay gi-combine na ba kay ang kalainan gud sa ground coffee o sa kining instant coffee man ni sila tanan no kay initubig naman lang iyo katong ikaw pag yung mag-blend lahi sa to nga proseso mas komplikado tong proseso nga katong labas jud ka ito ang flavor ato kay ikaw pag yung mag-ground sa coffee beans una ka mo timpla og kape so mas labas pag yun ang flavor ato pero kining mga instant coffee gi-preserve naman gud ni so gi-ground na ning daan nga matunaw na lang siya og init nga tubig unya gi-preserbar na aron dili mo hupas ang iyang flavor. So doon sila yung mga preservatives nga aron mabugkos ang flavor dili mo muhungaw sa hangin kini mga flavor. But of course, advisable sad nga nag-apply nimo sa kape, imo dayong timplahon, imo dayong imnon. So kini mga pinutos nga kape mas sachet man o mas stick man or kana mga garapon
mas nindot yun na silyado sa dili pa nimo konsumuhon ang kape. So mo kuno na kalainan nga mas lamig yun ang kape kung ikaw gyud ang mag-grind sa kape, ikaw pa gyud ang nya pag humani mo grind sa kape, imo dayon hikayon, imo dayon siyang ipreparar isip kape, mao kuno na kinalamian. Pero kung ari lang ta sa mga instant coffee, kani kunong Nescafe Classic, mo'y para nila labing maayo na taste. Unya, kuan ba ang taste? Kana bang acceptable bisan sa mga dili kayo heavy coffee drinkers, bisan sa mga pag-upang nagsuway og inom og kape. I'm sure nakasuway na mo ana. Ang para la ikaduha nga labing maayo nga kape kining Folgers nga coffee, dili na siya local, imported siya pero dili kay siya mahal. Instant coffee gihapon, garapon gihapon, wa na siya sachet, wa man tiyali na siya gibutangan og mga kanang mga plastic na sachet. Gibutangan siya og garapon, mao nay para nila sunod sa Nescafe Classic kining Folgers nga instant coffee na ilang apil sa ilang gi-rekomendar. Unya para na mo mga tihik, kung sa man yung ikarekomendar ng kinabaratuhan. Yung kinabaratuhan ko nung instant coffee, blend 45. Mao ko na kinabaratuhan nga instant coffee ang blend 45. Unya, kung health conscious ka, di kaganahan og daghan kayong calories, ang lightest ko no nga kape, nga instant, na naakaros mga tindahan kanang sugar-free nga Sunmig coffee. So na sugar-free na Sunmig coffee. So mura na siya stick sa Nescafe o sa uban nga. Pero ang kuan mas gaan pa jud ko no, calorie-wise kanang Sunmig coffee. So malingaw ka kung mangutana kini mga barista tungod sa ilang training sa kape, na-appeal sa ilang training kanang patilaw ba sila og ordinaryo nga mga kape. Pero kung si John de Nadella mo pasultihon, siya wag gyud kumo anang kapesino. Ano ba ito sinunong nga kape? Ato sa bukid, mga tindahan sa bukid. Las kalami ako no kana usahay ma-appeal pa ni bugtuon ang wa pa matunaw nga sinunong nga bugas sa kape. So usa na sa mga choices sa kini mga bugoy, kini mga labi na og dunay hangover, as ka mawa ko no kung muinom kag kapesino. Si Edison de Los Angeles katong among kanhi kaubang reporter sa DYAB ug sa ABS-CBN, naghimo siya iyang kaugalingong survey. Grabe sa to si Edison mo inom og kape. Ingon sa Edison, ang maayuhan gyud ang Starbucks ng kape. Kay kwartahan man to si Edison. Starbucks ko na ang kinamaayuhan. Pero siya gusto kag barato niyang muambas-ambas ko ang kalami sa Starbucks ang McDonald's. Kanang McCafe, lami sa kuno. Niya barato ang McCafe sa McDonald's. Ikatulo nga lamian, unya mubaligya sila og kining ingon ini bitaw nga bag sa ground coffee ang Dunkin. Kana kulong Dunkin, ang ilang kape humot kaayo, lami sa kuno kaayo. Unya dili kay mahal ang Dunkin coffee. Bisan sa Dunkin Donuts karon amang gihapon sila kape. I think ang usa nila cup sa kape is only 45 pesos before inflation. Amot kung pila na karon nga nisulbong na ang presyo sa hapit tanang mga palaliton. Pero katapusan akong inom og kape diha sa Dunkin, nakapalit pa ko mga 45 pesos per cup na kape nila sa Dunkin. Usas mga halandungong kasinatian namo sa DYAB mahitungod sa kape. Sawa pa may masira sa DYAB o sa ABS-CBN. Dunay fan si Marlon Villeta. Fan to ni Marlon Villeta na dito magbase sa Germany. Unya, tagsa naman siyang mupauli siyang pamilya din sa Pilipinas. Kada pauli niya, doon na siya daghang kay sinugatan para sa iyang mga paryente. Sus, kausa. Nagdabitaw na siya og coffee machine, ikas Germany. Unya, daghan kay mga coffee mugs ang iyang gida. Kanang mga mugs, dili ka ng ordinaryo nga cups, coffee mugs. Unya, gipadadaan pa gid niya og kining mga coffee beans na para adto na mo i-grind sa coffee machine. So of course, ang in charge sa coffee machine si Edison, kay may labing suhito sa
among pangape si Atty. Ralph Sibillas, ito sa guys, Atty. Ralph na amli magyampungan sa Starbucks. So sila si Atty. Ralph ug si Edison mo'y in charge adto. Of course, ang coffee mugs namo mga duha tulo ra ka adlaw pagkawan nga wa na kay lami nindot man kayo mga coffee mugs wa na ibalik sa taga ABS-CBN nga dito man sila mga pitanan kay doon na naman may coffee machine. Sus ang coffee machine namo na overwork. Kaya tiyo mo na, hastang mga reporter sa TV, reporter sa radyo, adto dito, mga engineers, adto dito, mga technicians, adto dito, ang hasta mga driver, adto dito, mga security guard, adto dito, 24/7 man. Ang among kapihan dito, pagtindaghan ng coffee beans nga gipada sa fan ni Marlon Birita nga naghatag ato. So, na-overwork ang makina, kausa na naguba. Di na siya mulihok. So, Edison o si Atty. Ralph mao'y nangita og sulbad sus ingon sila wa day malimpyohi. So kinahanglan siyang limpyuhan every now and then. Ang kape niya ang paglimpyo nakakita sila og usa ka shop diha duol sa Park Mall sa siyudad sa Mandawi na shop diha nga mamaligya og mga coffee machines. Mamaligya sab sila og murag tablets, murag tabletas ang gamiton paglimpyo og mga coffee machines. So naman mga tabletas niya nalimpyohan na among coffee machine ni function na sa balik among coffee machine. Sus hugupan na sa mi. Basta nireklamo gud ang vendo kay ang vendo namo I think every week or every month ba to ang haon des collector mingon sila wa na lihalin inyong kape tangang kinsa pa may mupalit sa kape sa vendo na libre man dito ang coffee machine perting ninduta sa among kape basta ang kahumot sa tiwog building mukuyanap ang kahumot sa kape kay bisan unsang orasa buntag sayo udtong tutok sayong hapo palis sa iyong hapo sa iyong gabi tungang gabi kadlawon as ka dunay magtimpla og kape di gyud mahutdan og magtimpla og kape sa among coffee machine. Now of course magdugay ang among coffee machine nawa ra ang coffee machine hantod na abtan to sa among pagsira ug in fact pagkasira na namo do na ningon kinsa may mo angkon aning coffee machine mura og dunay ni voluntaryo pag-angkon pero wa nay nag-apas kay naguba naman ang coffee machine pero I think gamay ra tog ayuhonon ug magamit na to ang coffee machine. Ug among nahibaw-an pag tan-aw na mo sa internet, ang coffee machine nga gipada na mo industrial nga coffee machine mo to nakalahutay og dugay. Pila biya may katrabahante. Dulan mi gatok sa katrabahante sa ABS-CBN sa Gubiao nya. Pila mi kabuan nga nagpahimos og pangapi adto basta nahurot na ang coffee beans, namalit na sad mi og coffee beans. Daktaas kay tug lahutay ang maong coffee machine. Pero kana kung ang mga tao dunay kapilian ngita gyud sila lami nga kape ngita gyud sila og kanang humot kaayo nga kape ya do na gyud mga tao nga may kay panilaw kini akong taste buds di na kay kasalig ana akong taste buds sim kay ako gud hinabaw man ko nya ganahan ko sabaw ko nang mapaslot ako dila kana ba dili no mapatuyo jud ko papaso pero gusto ko nga mo inom sa akong sabaw mo higop sa akong sabaw nga perti pang inita. Kanang manghud ng taste paslot sa dila. Una I think nakadaot na sa akong taste buds. Ganahan magay ko og concept. Kanang init gid nga sabaw. Kay bulanon ba ako. Kapuyo ba ako sa bayan sa Bohol. Mo na nga mga tugan ni Iris o kanang mga shabu-shabu, kanang mga Taiwanese nga restaurant na ay mga kanang luto-luto bitaw mo. Jesus mukatawa na lang mga waiter o mga waitress kay magpa-refill gid ko. Di man gid paigo. Si Iris di kay ni siya hinabaw. Ang iya ang unod ba, ang vegetables, ang karne, ang uban ng mga dili ang sabaw. Gamay ra kay niyang sabaw. Mahurot man gid ang among usab ya naka bowl, dako kay nga bowl. Muhunog man gid ang sabaw ingkung murag buslot tingali na ars. Pero first magkatawa sa Iris sabaw siya ako'y nakahurot atong sabaw. So magpa-refill ko, kausa nagkuyog may upaniudto ni classmate yun ni Atty. Ralph. Nauwaw kung maayo kay kaduha may nagpa-refill. Murag nagpanadagan na mga waiters magpa-refill na sa mo sir. Oo, taga-Bohol manggod mi sir. Taga-Bohol manggod mi day. Ayun na namang kahibong kay pulos ni taga-Bohol ang inyong mga customer. So, pasayloas taga-Bohol nga ipasangil na ko ninyo pero diha ko nagkakat-on og higop og sabaw sa dihang ang maninoy o maninay ni Bimbot, ang among kamanghuran, si Demosthenes Lastimosa, dito sa Maramag Bukidnon, mga bulanon. Sinang Sidang o Sinoy Goryo.
Sila mo ay nagtudlo na mo wa man sila anak. So mag-ihaw silang manok. Wa man sila anak. Sila ran duha di man sila kahurot. Tawgon mi nilang kami raman sa duha ang adto sa ilang bay kay sila may tag-iyas bay among giabangan. So sila dito sa taas, kami sa silong. So manak kami dito sa taas at kami ra upat mangaon. Pista lagi bibimbot dito batikon og sa atay, sa manok og sa tibuok manok. Sa among karon kay ambot na to sila ni Goryo og sinang isa sila ganahan mabahaw ba ang ilang pagkaon. Tungod nila kay duha ra sila buok. So unsa ilang pagkaon gusto lang nga hutdon. Or kung di mahurot ilang ipanghatag sa mga silingan, ipanghatag namo dito sa silong kay mas daghan man mi nga mga sakop sa pamilya, pero dito ko nakakaton og higop og sabaw nga way meter kana bagyong para nako lami sa di pa kumukaon og kanon, sa di pa kumukaon bisag unsa ko na sabaw ako. Sabaw ni Iris na sutanghon, sabaw og sutanghon usay mabusog na gud ko kay magpa-refill man ko sa sabaw. And I think mao na nakaguba sa akong taste buds. Dili ni scientific ang akong pangagpas. I'm sure doon nila yung explanation or maybe nagkailangan akong dugang nga training aron nga makasulti ko ninyo unsay lami nga kape o dili lami nga kape. Pero nakabasa kog artikulo sa batan-on pa ko sa katong mga pangangkon bitaw sa kinalamian nga wine, kinalamian nga mga bino. Unya dunay annual competition sa kinalamian nga mga bino. Hantod na bisto ang hoax nga kadtong mga award kunuhay, mga search for the best wine in the world, hoax dito. Unya ipaagi lang og review, nya ang review pataka lang, depende lang sa kinsa makabayad sa mga reviewers, mo kinalamian nga bino. Itong mahibong ang mga maayo kay nga klase sa bino, mapili man sila sa mga bag-o lang ni tumaw nga mga bino, so gipalit diay ang mga reviews. Mao na to ang mga customer sa gunahan man gud mo tan-aw sa review, una sila mamalit og mga produkto. So diha ko nakabantay, dili sa dinhi tinuod ang tanang reviews. So mahimo sab gyud ay nga binuangan ta sa reviews nga napalit diay ang mga reviews or ang mga review gihimo-himo lang aron pagpabor og pipila ka mga produkto, aron pag-promote og pipila ka mga produkto. So beware, dili sad ta mo tuo sa hingpit, di sad ta mo kalawat dayon. Labi na kung sukwahi gyud sa experience ilang inon nga lami kayo pag tilaw na tuwa og gilami, murag dili kita moy nasayop. Kaya pinalit ka tong review nga nakapa-influensya nato in the first place sa pagpalit anang maong produkto. Na di ko gusto mo mangahas og sulti nga tingali og mausab ni ang kape. Nga popariha ra gid ang kalamion sa kape, high pre nag-ayo. Ang marketing campaigns ra may nakadiferensya or ang mga reviews ra nga ang naka-influensya. But makasalig man sa guta ini mga hinginom sa gyud og kape. So mukumpisal ko ninyo karong hapon, di gyud ko kasaligan nga mo rekomendar ninyo unsay lami nga kape, unsay dili lami nga kape. Ang ako ra gyung kabus kay nga standard sa kape nga mainitan akong tiyan o mapukaw ko. Mawa akong kaduka para nako mo na labing epektibo nga kape. Kanito sa nagtrabaho pa ko DYLA, DYRF, DYAB, sus. Gamay ra kay nang 3 o 4, 5 ka tasa nga kape nga akong mahurot. Karon usara ka tasa sa kape. Kahurot anang akong kape sa baruganan. Mauna na, the rest of the day, mag-tsan ako. Kini mga tsan nga hinatag sa atong mga viewers, sa atong mga higala mo, akong i-sustainer. Or plain water. Ganahan sa kung mo inom lang og plain water, pero naisabaw. Di ko mo inom og tubig, di ko mo inom og kape, di ko mo inom og tsa. Pangadaman ako ang sabaw kay bulot-bulot yun ang sabaw sila. Si CB di kay ganahan og sabaw. Ako ni siya pakanon, ako pitawng basaon, patangan ako og gamay nga sabaw. Di siya mukaon. Ganahan ni siya og pellets nga uga, ganahan siya mga pagkaon nga uga. So, wala ito, di kabulanon sib no. Taga kuan man gani? Taga Santo Niño Village man ni, taga kuan man apo man ning Tingting de la Serna si CB kay hinatag man ni Dr. Francis de la Serna ngadto ni Dr. Iris kay si Dr. Francis man mo ay doktora ni Iris. So, sa kabahin sa therapy ko ni Dr. Iris mo to gihatag ka.
ni Dr. Francis ngadto ni Dr. Iris. Dako kay pasalamat si Dr. Iris. Maapil ko ni CB sa among mga pangadji kada gabi. Magpasalamat gusto Dr. Iris ni Dr. Francis nga gigasay si CB niya kay dako kay kalainan si CB nahatag sa among kinabuhi. Sa among napagretiro diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Inyo na sa turno, unsa may inyong kinakusgang mga kasinatian sa kape? Unsa inyong ikarekomendar na labing maayong mga klase sa kape? Unsa inyong natilawan nga para ninyo mo kinalamian ug inyong ikarekomendar sa uban nato mga viewers sa mga konsumidor sa kape? Unsang orasas adlaw kasagaran mo manginom og kape? Kami alas 4 sa kadlawon ganahan ako maghigop-higop og kape. Kaniadto bisan atul sa TV Patrol mag TV Patrol ming Attorney Heidi Acuña masikog inom og kape. Badlungon ko nilang Attorney Heidi og kaubanan nga hala di ka katog. Si Iris ang ingon sikog inom og kape bisan gabi na. Pero sus, ako mahibong inig pangatog na mong Iris maguna pong katog niya. Pero tinaghan ng kape ako na inom. Moto akong conclusion, dili ang kape mo'y makapugong nimo sa pagkatog, kundi ang hugaw ng konsensya. So maybe limpyo ako konsensya, bahalag pila katas sa kape ang akong nainom bisan gabi inang dako, dili mapiktuhan ang akong pagkatog. Kamo, unsay inyong mga sugilanon mahitungod sa kape? Pero i-share diya sa atong comment box aron ato mapaambit ngadto sa uban pa nato nga mga viewers karong dayong kilong-kilong. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsunod, pagsabot, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahon dayong kilong-kilong. Salamat CB girl, murong nang kinahanglan kag kape.